Daghang mga kababaihan sa nagkadaiyang barangay sa Kidapawan City ang nakapahimulos sa mga libreng serbisyong medikal nga gitanyag City Health Office dungan sa pagsaulog sa Safe Motherhood Week. Apil sa nakabenepisyo ang mga buntis nga gitudloan sa hustong pamaagi sa pag-atiman sa kaugalingon aron maampingan ang ilang gisabak ug sa family planning. Gawas sa lectures, dunay mga check-up ug laboratory services. Pipila sab ka mga inahan ang mi-avail sa implant insertion subay sa family planning. Tumong sa aktibidad nga mapugngan ang mga posibleng komplikasyon. Nanawagan sab ang City Health Office ngadto sa publiko nga likayan ang pagpanganak sulod sa panimalay. Kini aron nga malikayan ang mortality ug sakit nga makuha sa inahan ug sa bata. Giawhag sab ang mga bana sa mga buntis nga mag-donate og dugo isip preparasyon ugaling makasinati og komplikasyon ang ilang mga asawa. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.